Disgrasya sa dalan sa Talisay City nga naglampigit sa nagbisikleta nga wa mosunod sa traffic light. Samtang motorista nga kalit lang miliko ang nahulikam. Si Femari Dumabog sa report. Wa gihapon maleksyon ning ubang mga motorista nga nagsubay sa middle lane apan pag-abot sa intersection, diretso lang mo left turn. Sama nining motorsiklo nga nagsubay sa middle lane nga milahol sa pag-left turn paingon sa Barangay San Isidro. Hinungdan nga naigo kini sa taxi nga naa sa inner lane nga paingon sa Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga sayop sa motorista ang nahitabo. Hinuon wala ra maangol ang motorista o nagkasettle ra ang duha. Di kita mo kumpiyansa labi na ginugnaata sa middle lane unya mo left turn data, so di kita mo kumpiyansa. So dapat mo pabilin ta sa atong kaugalingon nga linya. Samtang maing pagkatumba nining nagbisikleta og duha ka sakay sa motor, human magkabanggaanay nga nahulikam sa Talisay City Command Center diya sa may Dan and Bacalso sa Barangay Tabunok. Gikan sa north ang nagbisikleta apan kalit lang miliko bisan kun stop ang signal pa left turn, samtang nag-go signal pa ang palaho sa north. Dili kay kusog ang impact kay hinay lang ang pagpadagan sa motorsiklo. Mato ni Tumulak nga bisan nagbisikleta ang ayang mosunod gihapon sa traffic light. Mga bisikleta nga doon na tayo ordinansa dinhi sa Talisay way back 2012 nga ang mga bisikleta di gid exempted sa traffic light. So ato silang awhagon nga mo follow lang sa ato ang traffic light. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.